Ay, mga katiktik. Ay, mga tagiktik. Mauli na mi ugma. Magsabay isa mi sa akong igsoon kay dugay na sab ako siguro magabalik sa sunod Mayo. Itugot sa Ginoo. Og itugot sa Ginoo. Wow, na siya. Ay, ito. Mga tagiktik. Mag-inom na isang kami ng mojito. Kay mauli naman. Kay Lola muuli Winding. naman si Lola. Lola Winding. Umay imo tagbati. Nga mauli na ako. Kaguol. Kayo Na mauli naman kaw. Namuka. Na mubalik na kaw ka nita mag-vlog. Sige. Kamu katumang sa birthday ni Helen, mauban ka dito. Kahit pag uli sa kami naman sa mukanhi. Oo. Kung itugot sa Ginoo na tagaan ng taas na kinabuhi. Man, di ko tagaan taas na kinabuhi, namurot na may tingin ayaw basta kajay mangga. Basta kay mangga na ganit na pikas ang ngungit tag sa makapugjot. Tanan. Logsyon tara aberde maka doy kalisto lagi makakita basta ka magsingon sa kutsara sa mangga. Hay sa mata. Pagligwat sa mangga sa kutsara makakita man lagi ka madaya man sa tudako kaayo. Memorize na. Sige lang pag minorize. Makakita mako pero hanap gani. Hanap Dili klaro. Dahil dito sa menteryo, mga payong ang kandila, makakita. Hindi, artista naman daon. Amo gani. Hanap. Kakita ko daya naman may siga. Nauno man ka, magsugod na kapag inom ng kahit mojito. Magsugod na kita pag-inom ng mojito. Ibnunon sa Kado kayo Chinese puti man, o Amerikano. kanong buklaw man. Ono. Nonon sa Uno mo inom ini? Amerikano. mag-English daw mula. Uno naman siya naman sa mutuyo, yan na. Sa uwi po mong tili. Abo doon, dili mabri. Dili amo ini, amo man dyan kay na. Na ayang diin una-uno ini. Ablihul bang tingali yaon? Imo man tag press. Dili sa maagas kay taghuitan man og kuan ice. Tubi sa ka ito. Sige. Ito na. Ano naman? Uno. Nana. Naman ni Julie nila. Kailangan lang yung Dosin ko ba da? Ano matagduha man imo? Asa Kumay yun? to ka. Aram na ay. Kumay pag-ay, sitig daw naman. Pagkakibutan sa isa sa kwanto. Ano? Kumay pagbutang ng ay, sitig daw naman. Ay na, imbes kay ko ang lamig yung jaw ay kay Lapnoy. Ini, jaw may nagsangko sa bubunlan kung jaw ay Lapnoy man. Ala na, ibutang na iton, plong. Sabi niya kumatiko. Adaw anay dati pag imla kay amo pa gani pagbutang ay hawig banda. Hawig banda dyan. pag English daw mo ka Amerikano mo ka. Imnunon man kag Amerikano, mag-in-English na kay matakdan man you drink now. Oh, do you drink? You drink. Og
Misoto. Oh. Mojito. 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 Pastir. Magtos ko da. Numor. Uy, Kurog-kurog man. nomor. Ina nomor. Nomor. Namor pa isip. Mojito. Lah, kana ikaw na sab pag English. What is your name? Aroy. Ginagawa sa My name is Wendelina Valenzuela. How old are you? I am 88 years old. Kay. Ha? Tulo eh. How old are you? Tama man. How Ayaw old are you? Oo, tama di ay kay nako. Amo na di pilay medad. Amo na kita tubag. Tama ka sa Correct, Rekanor. Mga to ano nagkatawag. Dili nakatawa ko kay nako Years old. Ito nakatawa ko kay Abi na mag about you. Yam good kay how old are you? oo. Mo na nga nakatawa ko na kung mali yung tama di ay yung tubag ko eh. Very good. Very good. It's very bright. Oh. You recite. How old are you? Recite daw, nangita ang mga katiktik. Recite. Oh, no. Recite! Nagsugod mga tagiktik? Oo. Tingnan natin mo. Yan na lang tindog ka. Tindog, kay di ka ko na makita kay kung ana ba, stand up daw ingon siya, stand up. Okay, mag action with action daw with action. With action, baw kay Sara. Basik buling ko daw, baw kay isa. Uy, kaduha. Kaduha. Kay Sara ba? Uy, Ready? Sige The owl. Of all the birds I ever did see, the owl is the queerest by far to be. For all day long, she sit on a tree, and when the night come, away flies Mo she. pa yung panapat in anak away place. Mo pa pagkapagkapa sa away place. Lagi. Away flies she. Ay, mga katiktik, mauna to siya. Amo na to, ako recitation mga tagiktik, kuway lain. Sa, nag-eskwela pa ako doon sa grade 1. Yang mga doon ako balibot. Ito na, grade 3. Your turn. Ha? Ikaw daw. Ha? Ako na sa daw. Ala, ikaw na Sam. You drink now. Loo sa isap na to. Nato English isa rin. Lamig man. Lami eh. Tamis na pait. Di ba, hingon ko ba nga kalooy sa nato at English isa rin. Hingon ka lang. Otro sab. Ay, pagsangit, General. Sige lang. Larga na. Oo. All things bright. Stan! Stan! Taas naman ko. Taas naman. Di na mo stand kay mula pa. Di na mo makita. All things bright and beautiful. All things bright and beautiful are creatures great and small. All things wise and wonderful, the Lord God is made them all. It's little flower that it's little bird that sing. He made them blue in color, he made them tiny wings. The purple-headed mountain, the river running by, the tall trees in the green world, the pleasant summer sun, the ripe fruit in the garden, he made them everyone.
He gave his eyes to see him that we might tell how great is God our Father who does all things well. Yay! Yay! Bau po siya. Bau po siya. Beautiful. Kita this bullet. Wala, sige na. Lobig si Insin Action. All things wise. Amarang to mga tagi. Dili ay. All things wise and wonderful. Hala, ikaw ane. All things wise and wonderful. The Lord God is with them all. All things bright and beautiful. All creature great and visible. All things wise and wonderful. Bright And wonderful. and wonderful. The Lord. All things bright. Ay. O naman. Cheers. Kuan, inumin na. Oh, Cheers. Cheers. you drink now. Cheers up. Oh, cheers. Wow, Papa. Lola. Cheers. Yamor. Ikaw istorya dito, mga katik-tik. Naglipay-lipay lang isa kami. Ha? Mga katik-tik, naglipay-lipay kami kuman. Kay sila mo uli naman si Zah. Mga kagiktik, naglipay-lipay kami kuman kay Muuli naman si Lola Mauli Winnie. naman si Lola Winnie sa nang si Erben. Erben. Kano saan naman po mo magkita? Dakuan, kato man sila hilin ka sa kuan, di pa ma-Oktobre. Oktubre 6. Tongpon ba dyan dito? Siya may mo, kuan daon. Katapusan nga ni September pohon. Ibang kote, kaya ito kas talaingon. Ato man sa kusilin. Kono? October 6 birthday. Ato, dili pa si ako makalagay Ay ng na. kalaga. Ayaw matuod. Yun. Kawat ang kusilin. You drink now. I'm Cheers. drink. Cheers. Ang mga kinasal. Iyo, pot. Naguba may naong. Magkainit sila sa inyo. Mabutuan sa ako na parang doon ito ba yun? Pusokan ka ng protein mo. Inta na. Inom ka nito pag birthday dito sa Kanlaga. Sa Kankuan ba, banan, kang, parang sa Surigao, hindi ko, nining, nga, sayaan. Pila ka proof dahil ni kanawa daw. Kaya ang tandawa 80 proof man. Yo, tok. Mga katik-tik yo tok. Her. Mga tagiktik yuto. 17.5 alcohol. Gamay ra. Pila? 17.5% alcohol. Nagamay ra lagi. May istorya ka sa mga katik-tik, dili kayo tok, mga katik-tik. Mga tagiktik. Ikaw may istorya ba nga? Ganang, unsa imo istorya sa ilaha? Kang mamarites yo, gani ka magkuan. Si Madam. Di man Ako, pwede shout out magpapalabat ba? ako. Pwede, dili. Pwede Kan man. mamaritis. I-shout out, si mamarites. Marcel. Shout out. Mamaritis. Marcel. Salamat sa imo taghatag sa ako na supabid. Amoy ako higdaan adlaw gabi. Amoy ako pagkamatjan. Amoy ako pakamatjan. Dili ko ganun ikaw ikalimtan. Ginoo. Ang ginuura, Marites ang magbalos. Hindi nga makabalos sa imo kay tigulag nga mako. Doon isab ako haboy. Kan Madam. Grand out, Madam. Amoy ako habol magabi ang malong na imo hinatag. Ang ako nawaya. Na. Ako, gikuha ni mama. Na po. Di ba na ama po Iza? Gikuha niya ako ah.
Ano gani, ang ako nawala pa dyan si Jara magdatig-tigabon. Haman imo malong. Daon ma. Daon. Ani mo malong may mo matupod man ta. Daon lagi. Jaon ra daw ko no, jaon man ni Jamalong. Kinabaguhan. Jaon. Kinabaguhan. Ang ako nawaya man. May pagkawaya. Inday dito pa sa kurbada. Na. Kikan mo ako amoy habol. Uno may tagregalo ni Madam sa imuan Disyembre imo pag birthday. Tama na? Oh. Ito ang Dili, Madam. yun po, Ang ako makalimot. tagtagto. Madam, di jud ko Amoy makalimot sa habol. imong pagkabuutan. Sa imong pagkamahinatagon, di jud ko makalimot. Sama sa giingon ni mama nga hinumduman ka ni sa pirmi ang Amoy imong habol hinatag. birthday. Amoy isa gigami pero kani ako pinyangga tarag sara nako ni gamiton. Kay basin mapugaw, di na ako ihahay sa suga. Adto ra nako ni ihahay sa doon pan ba? Kanang landong ra. No, wa jud mapugaw bago ora niya ko ni ako kamama kay sige man laba kay adlaw gabi man niya gamiton sige paglaba wasi mo na pugaw-pugaw gamay. Kani ako bago ora jud madam. Salamat sa Ginoo nga di jud ka nako kalimtan sa pag-ampo nga ang Dios gyud mag-uban kanunay sa imuha. Kada nako ampo kun mahinumduman ka gud nako tungod kay nahibalo ko nga bisan pa sa imong bana. Oo, sa imong bana kamo gud tanan imong maigsuon kay mga razaw gud kamo na batasan. Why gud ako kasulti bisan gamay. Kani katong pag-adto namo dito sa inyohang Farm. sa farm ninyo madam. Di gyud nako to makalimtan sa tibok na kong ang kinabuhi kay pagligo-ligo wala ko nakasulay sa pagligo-ligo atong inyong swimming pool. Grabe, bugnaw na nindot gyud pud mo mga batasan pati mga imong suon. Dili gyud ko makalimot samtang buhi pa ko mana. Salamat gyud sa Ginoo nga gitabangan gyud pud ka sa Ginoo kay bulahan ang maluluyon. Bulahan ang manghatagon kay kaluy-an sa Dios ug tabangan sa Ginoo. Muna gipanalanginan gitabangan gyud mo sa Ginoo. Giluwas gyud mo sa Ginoo sa inyong problema. Salamat gyud kaayo madam. Inya ka mo, madam. Yeah. Nakita, Madam. Ha? Madam Mire. Oh may. Salamat sa pagkaon nimo sa mangga dagkong hungit. Dito lang anong dako gichan ko ano sa mangga no. Dili. Nahilig siya ng mangga blito ko ang sudaran niya ng mangga. Dili sa piraminte. Para sa mga sudan to balik-balik ganina, siya mangga na sab siya. Pero ugma dili na sab. Dili na sab lahi na pud. Dili na sa balik-balik. Nan sa may nasa mangga ngano ganahan siya. Ha? Ingon unsay nasa mangga nganong ganahan dito. Unsa man naa sa mangga nga ganahan man kaw? Ganahan mako kay ining Hoktok. tamis ba tanan. Matuyon da dyon. Oo, matuyon man dadong kay landugban siya pag madaya man sa Dili sab dyon saging, dili sab siya. Sa amin sa akin. Ah. O kao na siya talungan na po ang tunog ginamos. Okra na po ang kaon siya. Basta di lang mo balik-balik. Di lang mo balik-balik. ono man. Mukaon man daw kuno kag nilapuhan nga okra. Nilapuhan nga talong. O mukaon Itulog sa suka. Tundog sa suka doon una sa Ginamos. ginamos bulinaw gamos do hato hamot. Kalami. Ikaw ang pili. Mapipili. Oh. Mas pilion pa ni mga okra la kanang mga nilapuan ng okra talong kaysa sa fried chicken. Yung fried chicken kay ugar naman lang nga sa ibabaw sa ilawang basa naman. Ganahan dyan. Humba. Paano ko ganahan pag sa humba? Tilaway ka raw po isa kahiwa. Shot. Shot! Cheers. Nabusog. Ano dito, gabi mo.
My toes. My toes. Ikaw ra isa ka. My shoulder, my head, Balik. my toes, My knees. my knees, My shoulder, my head. My my toes. toes, my knees, Pero ba min tilag na way katapusan ni. my shoulder, my head, Oy. my toes, my knees, my shoulder, my head. Ha? Di naman eh. Isa to O nga. pa'y katapusan daw. Lahat sa doon katapusan ato. Ha? O tapos. Uri katapusan ko rin sa my toes. Mo to my head. Pero tama. May dadya naman ko itong kundol daon ba siya? Oh. Amora? Uy, na bangsi eh. Oh, frisco. Dadal ko Fresco lagi kayo na dyan nga bangsi. kuan. O kami. Kapi. Ibulat ka sa plato sa nan. Na, Ah, fresco. mga katiktik, ang isda diri Karon pa bangsi. nakuha, karon pa nakuha. Nagkipat-kipat na pa ni sa mata din na mapatay tagsuyod sa silupin. Fresco dito pa. Fresco here pa mo pe pakuha. Kakilo naman siya og din. Yes, yung Isa ka kilo ra, isa ka kilo ra. Kakilo ra itong kay man to. Ano O, ka isa po? ka. Dagko man. Isa kilo ra dito. Bagko na bagsi. Uy, ang mata gazon ni Zako an pa, nag-smile pa. Isa gazon matayeng, oh. Isa gazon mata kina. Oh. Oh. Amoy sa ulamig Saan man kinaw. ang pagkuha? Pukot ba? Rokot. Sabi nung bingwiton. Nili. Dito sila, oh man, dito ila si Kon, dito tagbukdahan ganiha. Ay, si Kwan malito, lahi ng to. Ano mo dito? Lahi nga may isda sa makuha at nila. Abog ila ha. Oo. Oh, Ay, minsahin ni mo sa ako, kay dugay naman sa magkita. Oo. Oo naman. Amang nga ni nga. Subo nga akong dughang kay dugay na may nagtabagkita. Kanta sa subok ako karon. Oh, Basin po sa Oktubre. Galing kay City pa man sa kuan diri pista. City ang pista din Oh, ni. gusto. Mga September, maggahin na tadaan ng 2,000. Nga nira kang kamo. Nira kang kamo kanto dito. Yung sa paigibati niya. Ang Oktubre pa man di ay. Hoy, yun yan. Inigoman sa pagbati. Wasa sa ini. Wala. Yung sa may gibati. I-press na ini mo kuan. Bangsi. Sama kang bugasan pa. Kanang, ono man, imo tagbati kintahay ka dyan. Ono may imo kintahay mo. Larga naman ko. Hindi ka mamata. Hindi ka mamata kung larga kami sa Jura ba? Uy, mo mata. Mumatagod. May pagkagig mo mata. Ikaw, sa may mensahe ni mo kalula. Magpatod bang kakamukan epe. Sa korte. Oo. Ganan. Ang ako iminsahe sa imo ha, kaya pa may siguro sa Oktubre kung ay service na mo, kung diyan pa na ang pang gasolina naman. Kanang, ang ako mensahe sa imo ha. Kanang mga sige kag ampo sa Ginoo nga hatagan ta sa maayong paglawas nga wala tay balatian kaya aron magkita ra ta pirmi. Amo. Salamat sa mga kanto. Basin pag-ampo sa nimo magpailaila sa pakaw. Ha? Basin pag-ampo nimo ingon pa ko ako si Maria Porbo. Labot. Nagbuyo ning Madilinyo Primary School. Nagkatik-tik, magkanta kami sa inyo kay ako mo uli naman ako siya ni Araman. Oo. Subo ako karon Bisan padre payon. Kagulanan kanunay maghilak sa madaling oras gisampit kong mahal mo nga lanay sa pagsalo. Ano? Buot ka man na. Jalan ka man. Sa pagsalub-salub. Tutro. Ano? Kuha. Sa pag
Subo ako karon bisan paglipayon kagulanan kanunay nahilak sa madaling oras gisampit kong mahal mo ngalan ay kuhain na pinangga ang pagmahal ko kanimo. Mukuyog lang ako inig sa loob sa bulan dito dapit sa mamingaw loob-nganan sa madaling oras gisampit kong mahal mo ngalan ay ohain na pinangga ang pagmahal ko kanimo. Mga tagiti naumanan amo awit ni Lola Winding nga subo na hatagan pa nan hataas nga kinabuhi. Mga katiktik maura tong among vlog inaot nga nalingaw mo maura tong among vlog hinaot unta na malingaw mo amping mo kanunay bye bye. Ikra ka mo nga he. Sakay, isod na sa nakin. Ano mo ato dito? Wala nakalimot na sila sa istorya niya sa kangayon, kalimot na. Dora ka, sundar ka ito, kasi kayo nasundar. Wala na ka dyan, ano yung sakyanan? Wala, ano. Wala ka, sige na. Wala na, ano pa. Hi mga katiktik, mauli na kami. Manguli na lami kami si Erben. Ikaw o naman katiktik, manguli naman sila, si Winding, si Arben. Mamalit lagi hapon sila kanhi. Maayo ang paglakaw nila, maayo ang paglakaw. Mingawon ang mga katiktik na sa tagiktik kay dugay naman sa ta magkita, mingawon na sab. Mukat tukaw sa ubang kahiling birthday. Mga manganghira gud ka mo kay ya may ijo birthday ni Helen. Ha? Birthday ni Helen. Oo, pohon. Kasing ko karon. Kasing ko karon. May tinipigan nga gugma. May usa ka ulit tao karon ko pa siya maila. Si Tamay yung tanawa. Tau ka? Pakamtam ko ang bugos niyang kahimayaan. Busa ako karon, mali pa yun magasudong. Hinbaluan ko pa lamang nga siya adonay pagmahal. Pagkatamisun ko ang lubnganan. Ya, may lubnganan na kanta. Imo raman kalaman taktakpan. Ya, may lubnganan daw na kanta. Ya. Okay. Maayo at ijo pagbiyahe amping kamo. Amping. Aw amping kamo. Kanunay.
Mag-amping ka diri. Ang mangga, dako magaglamoy. Mangga lang yung magsudan permi. Mga nirisab ka mo kaya may idong mga Imbis kay kamo isa mo siya sa mata. na kamo isa mga tusilin sa ang atberte ni Helen. Ako kimpitlen. Nya, pag human ninyo pag ato dito, magsunod na sab kami. Nagsato kung dana dyan sila.